aga pa malay ka diri sa balay. Aga pa man ka. Siyempre, aga po ko na mataga, oy. Aga na ka na mata. Kamusta man imong pang mataga? Okay lang man po, pero nakibot lang ko baka aga pa ka. Oh. May, ano ba problema? Siyempre kabalik ko nga basta aga pa og sayo pa. Utinto kina si Junjun. Mao nga, Kailangan agahan ba bang- dyan ako. Kailangan ba bang ipamangkot yan? Kailangan pa dyan memorize yung aga. Pero, ano man? Sunod na dali na. Sunod na kay. Tama-tama nakaluto na ko pamahaw. Mayo. Oo. Sabay na lang ta mga on. Okay lang nimo. Tod ka? Lapsi lagi ka. Pagalinagod na ako sa balay kay nangaon nagugagato. Nagkaon na dahi ka? Hato. Chok. Di. Ano man, di. Makaon ka paliwat. Dili na ko mga ako nagatdog. Oy, pwede. Nagprito na ko itlog dire. Itlog na sa Sige. Gusto na ako nagaba. Tapos nakailandang-landang di ha. Lutuan ta kaliwat kung gusto mo. Ay, nang luto aga. Nakakumpra na ko itlog hapon. Jonas Cam ko ba? Man, si Jonas na naman. Naanya po eh. Nya dato. Dato na siya? Mayo kay na dato na. Ga. Kabalo ba ka nga? Ni anya ko nimo karon kay. Dali lang ha. Time sa. Ay ko kagingitang itlog oy. Time sa ba? Kahapon, naka-round 4 ba ta ha? Ay sus gamay ato. Anong bot mo sing ganon subong adlaw? Kasi kung pwede nga. Pildihon ni mo katong kahapon. Mo na lagi nang ginambal Pwede- ko lagi ba? Pwede ka, i-break ni mo katong record kahapon. Kailan Kung 5 ato ga, akong 4 ka gahapon, pwede buhato ni mo 5 kag tunga. Yang, Sige na good pa. kabalo man kasakwa di ba? Nagsayo ko ga para sa'yo po datong agi. Dali lang. Ayaw ka pala ka ga, oy. Kalma lang. Ayaw nang akong samay. Dali lang, kalma lang. Mamahaw sa ta, di ba? Ha? Mamahaw. Kuha na kayo kaon. Dapat, Sugol kaon. dapat mamahaw sa ta. Dili na magmahaoy kay mukhaon man ta. Kailangan na ito mamahaw para may resistensya ta. Amo nang, Sige ka. amo nang diskarte Ikaw din. bahala ka. Ha? Basta ga ha. Mm. Ukada ng sulod sa tanan mong kaldero. Dali lang. May isa pa siguro kang tuyo ay. Reglahin ang imuhang plano ay. Ikaw ka pa. Ano man ang tuyo ni mo? Alajid ka ba? No. Proud ka ayaw? Lagi. Isa pa. Kahapon. Wa manggugan ni down na ako. Anong down? Down na. Sige na magagutang na ako eh. Sige, mo down ako. Oo, mo down ako. Sa mga ga kay kulang man ang gihapon. Tungagan ako niya akong down. Mga on sa ta. Ay, Ha? sige ka. Basta gahan, di ka nakakutang ako pa. Puta lagi ta. Dali mo Sige na kagwan. Sige na kagangkla, wala tayong payment. Puta ta kay na si Jonas Campo. Sige ka. Kayong taon-taon na ng Jonas, og si Juan, si Ronnie Donasco. Alam ko na lagi. Maayong Kailangan magani di ka ka kwarta. kay. Maayong magani ka kay. AOB 2022. Kagod ka ba? Pag dili gani ko makaanhin ni mo diri ga, dili jud ko katig-ab ba? Subo, nakatig-ab ka na. Dili lang ko nga makatig-ab ga. Otot pagug ko. Tingala ko na ni Makang Tagwan. Pero dali lang. Sa ako managa nga, mura magkuan. Mura mag nilangkatan sa balanghoy. Nako. Amo na lagi na epekto si Kaog Balangoy. Ay, Pero ano tong gapa. ambal mo gayon na nga? Kailangan ni mo 50 mil? Mautungingon niya ako sa imo ha kay importante jud ka ayo ha. Importante nga kini palangga ba? Buhaton na to kapital. Kapital para sa... Kapital ba? Gusto na ako nga magnegosyo ta katong wajud tay kaayo og kuan. Wala ta kaayo og kompetensya. Kay kabalubaya ka nga sa Pinoy ga magtindahan ko tapadan pag tindahan. Utali pa ko ga.
tapadan pag kog tali, Papa. Bala mo naman ng mga Pinoy. Ang Ay, lagi ng ang mga buwan. Pinoy, ah. Ay, pero God, ba? Anong tindahan? Anong negosyo man? Isip ko na ako nga mag-put up tag business. Baka tong lugod o paka? Ana, wala kay kalaban. Wala dyan na ga. Wala kay So, kalaban. bago kita mag-put up sa business nato, so, kinahanglan dyan ng atong mga materials, atong kuhan ba? So, kulang atong kwarto, Na ako yung mga 15 mil dira. Kulang pa dyan na ga, Kulang na to, oy. 35 mil na lang kulang na. Maumaya na ga ba? So, Aryo, nakikaila? naku, kinahuna-unaan. Kang Ma'am Early, dili pwede ato, Di kayo niya kaya ang 50 siguro? Kaya man aga, Kaya oy. siguro? Pero, maulang magkuko ato dito, Ari. Basi kay Pipoy na, Pautan si Pipoy, ha? Pautang siya, oy. Ari, na ako na. Pautang siya, kaso lang, ako kayo interest. Kung isa, kung alanganin ko ka bayan, paulang lalainan ako kay isa niya, kay siya pa dyan mo saka. Kung nagayambal gani nga. Problema ng saka, ako nalay saka. Ikaw di ka ba? Sige na ka. Nakoy kaila. Nakakaila? Siyempre, din man ta. Pag ang tao ay gipit, sa Bombay kumakapit. Hindi ka ba? Okay ba? Ito siya ka? Na ako'y amigo. Basi kung pwede ba? Hindi na sa Bombay. Basi kung pwede na. Pwede po sa garlic? Di, mayo to kay kaya niya na 50 mil kaya na kayo na. Oo. Mau ba? Istoryahon ako siya. Sige ka. Tapos ikaw na magadto sa iya, ha? Okay lang nimo. Yan hindi man ko nimo of dahil. Di, tawagan ko na lang siya. Ambalong ko na lang siya nga ikaw na lang makigistorya sa iya para at least among duha makaistorya gid mo nga pinay mo kailangan. Ate sige ka. Okay Okay na lang magkahaga nga. Wala sa ikuan. Wala sa collateral og witness. Dito siya magsugod og nay collateral basta ang importante siya nga ano una nga makabulig gid siya. Salig ko sa imo haga pa. Kato amigo mi ato. Ang silahi ato. Bombay gani. Mumbai? Ako Mumbai, maunang onyoy? ako bahala to. Tawagan ko siya. Sige ka. Sige ka. I-text na ako ka. Ako na bahala. Tawagan ako. Gawgagaan, napakikulang na ako. Ako na bahala. Punahan ko Apat na lang jud ka ba? Apat. 5 kaya to kayo na. 5. 5 to. 5 Sige sa na. imong mata. O sige ka, bye-bye. Ako naman siguro ni. Ajiji Bombay. Mauna siguro ni. Anong pangalan? Anong pangalan? Ajiji Bombay. Ayo! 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 Ayaw ko! Ayo! Ayaw ko, bata pagkukol! Ayo! Ayo na ko! Ay, ikaw, sulod. Sulod. Maayo niya. Pero Ikaw sulod na I feel nervous pa. Happy na bukas sa puntahan. Okay, sir. Hello, good morning. Hindi ko malaan kung Bombay. Oo, insig naman. Good morning, Nemo, sir. Uy, ikaw na guwapa na babae, ha? Ikaw dyan, sir, ba? Jamming kayo, sir, pa. Sige, Sir, ako di ito si Kwan. Ikaw sulod na. Ikaw lingkod na guwapa na babae, ha? Ikaw, sir, give na yan sa akin, sir. Kung di ako magmali, ikaw to, ambal ako, amigo, Albert na, ikaw Yes, mauna sir. makwarta, ha? Yes, sir. Uy, kung ikaw wala ako kwarta, bisan pila, dako kwarta, ako hatag, basta ako dako. Dako ako pundo. Ikaw dyan, sir, ba? By the way, sir, ako galing ang Kwan, ang girlfriend ni Albert. Uy, ikaw ang girlfriend ako, amigo na Albert, ha? Yes, sir. Uy, ako amigo Albert, guwapa, nobya.
Swerte, swerte. Ako, amigo Albert, ha? Maayo ganina sir kay Oo sir, mag-uyab ni Albert. Kapali pa ka sir nga mabinaw na ako sir nga sang nag-uyab ni Kuhan ni Albert nga mura kong nitaog sa luto. Uy, Mm. ikaw ang murag na dahog sa luto. Pero Albert, murag na pildi, Dili sir, oy, mura ko na daog sa luto nga kuhan ba mislok lang. Pero murag si Albert ba murag nasunugan og fish pie. Pero ako lang taw, Albert, daog sa luto. Albert, daog sa luto. Ikaw, pildi, Albert, ikaw nasunugan na pispan. Nga naman sir. Albert, dili gwapo. Kabali ba yung sir nga kahit ganun sa Albert sir, I'm happy with him. Pero ako, di buto, Albert, ikaw, yan, Albert. Ikaw good sir ba? Ang pangguba daot yung relasyon ba? Sige na sir. Wala ko nagdaot o relasyon. Ako lang kaso, ambal ako, ampot na ako nga. Sir, oy. Ambal ako, tuod na. Ikaw good sir ba? Hindi ampot tambal. Unsa man to sir? Approve na to sir? Wala problema. Abi ko, Albert maupod jay mo, dili, pero... Dili mo good si sir kay busy sir. Ako pautang ko. Ako pautang, basta mayo bayad, ha? Don't worry sir kay good payer baya ko sir. Sige. Ako inform Albert na ikaw ko no, mautang 50. Opo sir. Kung pwede sir, kasing pwede ni mo dagdagan sir, buhaton og 55. Ako, wala problema na ako. Dungag na utang mo, 50, 55, 60, basta. Ikaw lang mayo na bayad, ha? Don't worry sir kay maayo jud ko mo bayad sir. Kabalubaya ako sir nga kanang imong ginapautang sir, na jud ay kapital. Tama na, tama. Sir, sa 55,000, magkano yung saka niyo sir? Wala problema na saka. Gamay na saka na. Basta ang importante ako makasaka. Ikaw dyan sir ba? Jamming kayo ka sir Pero ba? I mean ako makasaka ng para bayad sa imuutang kada kinsinas. Anong gusto mo bayad na? Kinsinas o binulan? Basi kung pwede sir, every December na lang sir. Hindi pwede. Dapat bayad na kinsinas o bulan. Ako lang ng kondisyon. Sige sir. Sige Ano? sir. Tinguan ako sir nga makabayad kong kinsinas o katapusan. Sige, ako atagin mo sa 60,000. Ikaw every kinsinas, binulan ikaw kanto, di bayad ako, ha? Sir ba? Di ba sabi ko sa iyo sir, 55 ra? Ako atag sa imo sa 60, libre na 5,000. Ikaw good sir ba? Salamat kayo sir ha. Ari na bayad ako, ari mo, pirma na, di rin pirma. Wow, salamat kayo sir. Tapos, dahil lang, di na itong kwawart ko. Tinuod man gud nga ingon ni Albert sir nga buutan jud ka kaayo sir ba. Wala problema. Ari tanan ako sa 60,000, puro niyo tag 25 centavos. Dalaw, kaya niyo ni dalaw. Unsa man na sir? Ay, unsa na sir pas ano na ako na sir? Ari ako mali lang pagkuha kwarta, pero ari na kwarta sa 60,000. Okay? Salamat kayo sir Sige. ha. Salamat kayo sir. Ikaw balik din rin, ikaw bayad ha? Oo sir, ako bayad. Ako bayad ang utang. Sige. Salamat sir. Sige. Musi ano ni. Ako in love, babae, gwapa. Ako para Tarzan, ha? Ako nila maintindihan, ano? Ako, insik o Bombay o Tarzan, ha? Basta ako in love, babae, gwapa. Di pwede. Ako, amigo Albert, nobya niya. Pero basi ko madali. Oh! Ga. Nakautang niya ka sa... Oo ga, maayo kay buutan po si Kuan pa si Sir si... pa. Ano pangalan niya? Lipat ko? Si Kuan, Najijibumba. Di may lahi kung gusto siya. Doble itong lahi niya. May crossbreed. lahi siyang inchik, may lahi nga Maupit, bomba. no? Mura Kita po mo sa to. Kuan, German Shepherd. Ang itsura to, turko, pero ang iyang mata, singkit. Ay,
Ano? May nagtaga kay nag-blow out ako sa imo ba kay nagdala ko daghang Oh, foods. sige. Nga una to ha? Dali na. Ang dali na ka. Maayo kay na-approvean ko kaayo ka. Nakakay premyo ani ka ba? Sige, ako lang bahala. Ako lang bahala. Prepara na diya ka kay baldahon ti ka. Hi, sir. Uy, Mayo, ikaw balik ka ka. Good morning, sir. Ikaw- Pasensya good, sir, ba kay wala na jud ko nagpants, sir, kay well, Ikaw, nagud nga ako ang kuan. Pasensya na ka kay Uy. wala ko kapanglaba pa. ay, So, suot, pinapukas mauni yun. akong suot, sir. 25 pesos, sir, sa ukay-ukay. Mayo, kaya muli suot niya, nakita ang mga Ay. bulan, ha? Ay, sir. Magbayad din ako, sir. Dali, solo na nila. Lingkod ka. Ako na prepara. Napakoy permahan? Wala na. Ikaw lingkod na. Ako na prepara. Sige, ako sir. kabalo na ikaw babayad subong nga buwang adlaw. Ako na prepara diri pagkaon para sa to, ha? Para sa imo ning ikaw. Nagkaon ako, Hindi, sir. wala problema na kung hindi ka dili magkaon. Ikaw dalasin eh. Okay lang sa iyo, sir. Pero nahiya ako, sir, ba kay... Huwag ka mahiya. Ang bait mo pala, sir. Ako mabait. Ako mabait. ha? Sabi nga nila, sir, pag mabait ka, sana kunin ka lahat ni Uy, Lord. ako simbako, ha? Joke lang yan, sir, ha? Dali lang kay ako sarado di pultahan, ha? Lamay magkayo imong kwan, sir. Oy, pagkaon ni mo, no? Ako mas lami. I mean, ang pagkaon na mas lami na. Sir, good ba? Bitaw, sir. Kaoy yun, di ay kaani? Ay, ako wala problema na mapagkaon na ako biskin pagkaon ako kaon biskin ang pagkaon na balibo. Basang pagkaon naman namin ang pagkaon. Ikaw, good, sir, ba? Pero Sir, asin na di ay akong bayad, sir. O, nakasobre na niya. ako dili dawat ng imong bayad. Ah, Ako nga- dili dawat ang imong bayad. Nga naman, sir. Ako may ambal sa imo. Sa di ay to, sir? Ako mambal sa imo nga. Ganong dili mo ko pabayaron, sir. Kay Judith naman ako karon, sir. Basta wala ka problema pag ako na ikaw mabayad. Ako, ambal sa imo nga di ka mabayad. Nagpalapit siya sa ako. Bunguton. Ako bunguton, ha? Ako bunguton. Ako paglanta, bunguton ako. Na tao. Oo nga, sir. Ang bait mo talaga. Ako, hindi ikaw gusto ako mabayad. Bangod kay ikaw, in love ko sa imo. Dili man na pwede, sir. Kay kabalubaya ka, sir, nga. Nanagyo kayo uyab, sir. Ako, bayad. Ako, hatag mo libre to, ha? Si Tamil, pwede balik ko yung mga una na bayad. Basta, ako in love di mo. Sir, kabalubaya ka, sir, nga. Friend ba yan mo sa ako ang sir? Wala ko labot, Sa akong partner, sir. Wala ko labot na Albert na Sir. nga friend kami. Ayaw, ano, sir. Oy, bata pa dyan ko, sir. Ako bata pa, itsura ko tigulang na. Sir, dili man na pwede kag isa pa. Kasi may baliwan ni Albert. Gusto ko dyan sa ako, Ang ato dire. Gusto ko ako kita. Yab mo Albert, okay lang. Uyab ta, okay lang. Seryoso ko. Ako in love mo. Hindi, sir, oy. Hindi mo na pwede, sir. Ako ikaw hindi ka nabayad na to sa 60,000. Anong buhat mo sa ganun, sir? Ako dungag imo kwarta imo ko isagatos. Basta ang importante kita, duha kita. Buhat mo sa ganun, sir? Ang 60,000 ko, sir, dili na ko mabayad ni mo. Hindi ka na mabayad. Tapos- Ako dungag 40 para sa gatos. Dugangan pagod ni mo
kuan, sir? 40? Tinuod. Asa ikaw sugot ako. Ah. Imo nobyo. Dali lang, sir. Dali lang. Ayun ikaw una-una. Ako lang. Ako lang Sige, sir. Ako na Sige, sugot. sige, sir. Tuod ka. Larga. Ako itaduhan na. Larga. Uyab na ta. Larga, sir, oy. Ako na ilarga. Saman. Ako na bayad. Ako na biyahe. Sige, sir. Dili na lang magbayad nimo, sir. Aron, dili na nimo sakaan, sir. O di na ako saka. Oo. Ako na saka. Si sir, oy. Ako na saka. Ano di ay na, sir? Ako na saka. Ako na saka. Ano di ano? Tadam! Ikaw ba? Oh. Wala ako ni keyboard. Parang medyo subo man ka. May dala pa di ay kag foods ka? May problema ba? Mao gani nga ni-text ko sa imo ha. Diba? Nga 2 weeks na ta wala nagkita, di ba? Pinalagay ko sa imo wala. Di ka man busy. Anong gusto? Nagsakit ka? Wala man. Siguro mga nagauna-una sa mga butanga. Kung isa ginatuhuan nato nga mga butanga, binato makapamayo. Pero kung kaysa, Dali lang. mag-ingon din kami na itong mayo, dili di ay. Lambot mo. Kung kaysa, magkauna-una din ko sa mga butanga. Kalibog akong ulo kung unsa baha ni nga butang. Bakukik ba niyo? Bako ka? Wala ba mo gisimot kung ano na? Bert? Kisses? Kisses? Kabalo ba ka nga? Wala ko kabalo. Nalipay jud ko kaayo nga. Atong nagsugod na kita na. Grabe jud ang akong kalipay. Dali lang. Naglahi na eh. Anong natabo? Pero, narealize na ko sa Libert nga. Murag walay taro nga padulngan ning atong relasyon. Ang ato ang relasyon? Mm-mm. Dali lang. Anong buot mo ang balon? Gilagnat ko karon, Bert. Agilag na tumalay ka. May fast relax ko diri. Salamat kay concern ka pa na ako. Fast relax may ibuprofen na may paracetamol pa. Kabalo ba ya ka nga nang hampol kog lampunaya og kasla. Grabe gina ito. Murag 2 weeks naman niya akong kalintura, Bert, pero okay ra. Nabudlayan ako sa paglakad. Ano man may... Pero hindi, ayaw ka bala ka. Dili ko COVID, oy. Dali Isa lang. pa, nakapahilot naman ko. Mayo. Og nagpadala naman di og mga kuan, mga food si katong friend ba yan nimo? Itong amigo ko. Si... Si Torculo. Budge. Mayo. Maayo pa siya kay napadala. Unsa di imong gitala sa Sardinas? Dali lang. May gusto kang ihambal sa ko, ha? Bert. Mao nga. Ipaduol ka di sa balay kay ako'y gusto isulti nimo. Sige, mamati ko. Kabalubaya ka nga. Parte ba na sa to, ha? Dili. Kabalubaya ka, Bert, nga nagahayo ng among silingan. Mayo kay nag-ayo ng Oo, nagahayo na siya kay naka-power sa herbal capsule good siya. Very good. Pero maliban niya na, Bert. Ako'y gusto isulti nga. Kinakulbaan ko. Dapat yung kakulbaan kay Kinakulbaan ko. gusto na ganakok na makibulag di mo. Kibulag.
Bert, kapalo ba ka nga? Dugay. Dugay na nako. Dugay na nako giantos. Kapag kabalo na ako, mauna to. Mauna tong pinakadako. Namalay na ko. Pero nagmali ako, Bert. Anong buot mo ang balon? Pagkabalo na ako nga, ikaw ni Jud ang pinakadako. Pinakadako. Nga pagigugma na ako. Pero nagkamali ako, Bert. Jesus, anong buot mo ang balon? Busy man ka. Busy man ka sa imong mga manok. Ayaw pang imong mga manok kay imong ginahimas. Kasi kung pwede, Bert nga, Dali lang. magdistansya muna tayo. Buot mo ang balon. Magitaon rin dyan ako akong kugalingon, Bert. Kanang yun yung mga linyahan na pa mo. Ganyan mga bulilyaso ang linya na. Ayaw, ana, Bert. Uy, ayaw ka bila ka kay... Mag-text ako ni mo, mag-update kay... Sa karoon. Daghan pa dyan problema ni Sudod sa mua. Ayaw na kabala ka katuwa tong business. Ayaw na kabala ka ato. Balik na lang na ako ang imong 15 mil. Grabe na ko na yung nagawan. Dali lang. Ayaw kabala ka ato. Dumapatay. Dito ko ginawa. Sa karoon, Bert. Pangitaon sana ako akong kugalingon. Basi wala ang akong kalingon diri basi naas kagaya eh. Bert, Jesus, pasaylo ako. hindi ni paghimuwas ako Nahimo ko na, Bert. Hindi ni Nagapati ako, Bert, nga sa una lang na masakit. Pero kadugayan na, Bert. Maana, Tira Draka. na, maanan na. Bert. Pating bulag sa kunin mo. Tama ba niya akong nabati? Tama ba niya akong nabati? Tama. Tama. Kag tama na, Bert. Maluoy ka. Jesus! Check the mic and make sure it sound right, boy.